and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Ay, pastilan, uy. Nag-uol na noong ka. Ngawa ko diha. Ang man, nabala ka mo kung sa'yo natabo niyo mo. Maulit na ko dong, maulit na ko. Magdadala kong inasal dong, dadanti ka. Darasay ka ng lambay dirig pasayan, dadanti ka ha. Paborito ba yan ni mo, di ba? Uy, ayaw may ikog ta. Ay, bahala na. Mabaga ko diri. Dadanti ti ka dong, kay love man ta ka. Sige dong ha, bye. Sige. Amping dia day ha. I love you dong. I love you too. Magpaabot ko ni mo day ha. Sige. Unya ka nang katog na lang dong. Nag-abot na ko po kaunti ka. Nag-abot na ako. Okay day. Sige. Bye dong. Love you. Love you day. Bye. Ano na? Among-among ning imo na ko da. Pagan ko da. Ang man, dili ko di mo tabangan, be. Wa na ko ani. Hanig na ko sa impyerno ani. Sofia. Pero, alalay man ka na. Sige, bahala na lang ni, oy. Sige na, uy, mamaulit na ta kay... kuan, pukawan sa na ko si Greggy. Kay mamaulit na ta. Unya, day ni pasalig makangad ani mo siya kinasal. Unsa man ni iniron. Naisilupin, uy. Naipipila kahiwa nga inasal nga nahibili na. Og naasay lambay, duha ka buok. Og naipasayan nga, sagol sa pansit. Okay na. Kuhaon ko na. Sige, kuha din. Di ako isang tango pa napalik si Mr. Louie. Okay. Dara. Aday silupin ay, silupin. Grabe ha. Dalian na ka-jump siya sinasal pa doon sa plastic. Magaling diya, uy. Ikubutan o lang ka diya. Gani. Pagdali di. Ay! Ala, sir. Hi, sir. Sir Louie. Sa mamang ipanood ni mo. Kuan, sir. Kanang paranis iro. Mao ba? Ay, naay humba o kalirita. Pagda para sa inyong iro. Ay! Lakaikog na ko. Ay, kanang igo na lang ni Sir Louie. Ay, papunan na to. Para mabusog ang inyong iro. Sir. Kadiyot ha. Ay, Oh, see? Ana! Hala ka nindot! Mabusugit pag-ayo ang imong iro kasi. kunpun aniya, uy, magbahin tang duha. Pag-safety naglaing pis. Pag-safety naglaing silupin, pis. Ay, ulag eh! Katog na lang pa. Paaboto na lang ako sa mama ni mo. Huwag ka na anging kabalakaan. Tungod ka nagkuyog mo dahil silang ate Sofia. Wala naman noon kumabalakan ni anak. Kay naibawa man ko nga asa to sila. Sige pa, sige. matuog na kong. Makatuog na gid kong tarong. Sige na. Tuwag na dito. Ay, salamat. Kaway na hitabo niya. Uy. Si Bayotek mo ni. Hello, Bayotek. Bay Franco, Nanawag man ka. paibaw ko ni mo bay? Lagkot kay ko. Ha? Gikawat ang akong manok hiligtan. Usa? Ang igtatara ini mo? Oo, lagi. Lo, Pagkabot ako diri, Oh. wala nga akong manok. mo ba? Dahil ko lagay ko bay. Ay, parehas deta. Ha? Kay pag-abot sa nako diri, huwag man diri skati. Ha? Unsa? Gikawat po skati? Usa? Gikawat po skati? Wow, oy! Kawat ba? Ambot lang ipasabot ba nga hinundan nga wa siya diri tungod kay doon na sila party nga gitambungan ni Sofia. Mo ba? Oo. Kay ngul ko gikawat. Binuta kay di ang ilang parte. Bayotik. Muuli na mo, amigo. Yes, mauli na kami, amigo. Nanawag ra ba ang anak ni Kati nga tuas gawas? Anak nga tuwa sa gawas? May anak din si Kati? Yes, amigo. So, mga mahan kasi ang anak.
Pare amigo. Hello eh. Ilan kita mag-isgot ni Ana. Okay. Ako tong ipadadan si Kati o mga sudan para sa ilang iro. Mga sutan. Na may daghan. Ipadadan ko lang. Mao ba? Kati, nag-bring house ka? Ako ang Jackie. Gipadadaan ko ni Sir Louie. Oo, bitaw, Sir Craig. Kuwan, kining... Ngano? Maawawa ka? Kailabay ko ni. Ha? Kung dili ka gusto, ilabay ko ni. No. Ayaw. Basin pag nagtukang nahangol ko ani, labay ko ni. Kati, please. Aw, lagi ba? Pagklaro ha? Uy kaso. Kathy. Sofia, mag-una lang ko ni mo ha. Mangita akong taxi. Uy, taxi. Mag-taxi ka nung mag-taxi ka man. May sakyanan. Ayaw na lang. Kaya nagdarab akong bring house. Ay, naku. May babae nagugasuko. Anto na ta. Sakay na, sakay. Kalagot. Uy, Uy, Kathy, tana, oy, kay katugo. Nagkay ko diri. okay, tana. Ihunan lang ko diha. Yan ang daghang may mga taxi, please. Oh, nga naman. Ano naman, ihatod ko ni mo? Patyan ko sa kumbana. Okay, ilugar lang ko diha, please. Okay. Salamat sa invitation, ha? Sofia, muna lang ko ni mo. Okay, magpahatid ko ni Greggy, ha? Sige, pahatod, Jude. Okay, good kaayo ko, anak. Pahatod ka. Sige, bye. Oh, bye. Bye. Hmm? May lingi-lingi. Sabta na lang, Sir Greg. Nitukar tingali ang migraine. Suang. Larga dong. Pakusgi dong, palupara. Ayo taon ma'am, kaon pa po bukas. Day Kati. Dong. Ay, di ko'y gidang sudan. Gidaan kita ka dong. Lami kayo ni. Dali, kaon ni. Okay? Uwa pa ko gutuma. Akaleche. Oh, Napabaga man gani ko sa kung naog daan na. Unya di ka mukaon? Labay ko ni Ron. Day Kati. O sa man di ka mukaon? Ganin kamot man gani ko nga makadakong pagkaon para nimo. Unya di ka mukaon? Magapayubos man ka. Day Kati. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!